Wala ka ba eh? Abot naman dua ka surambaw ba yo? Lagi do, laro kayong mga liog murag matulabong. Mau jud, karon driver oh, dako itian oh, gauna naman dan. Apa yung kisne? Wa may nage, kamu may nage. Jika ay pangitao, kabati inyog nawong. Lasa mo nun, Dem, katatawa mo ka. Jadi angge, dahil kong nalubaan. Dagan lagi, pero mga nayon. Ang isa gali kay si Sinta, ang isa kay Sinta, ang isa sa Gatos, kay Gda na jud. Bahala gahigda, basta mo basa lang. Nauso, mudra, ganina ron meeting. Sigulat ninyo, undangir ko ng binutbot ninyo. Ah, bunga, na inutang tubay lang ni store. Ay nga, ada mo diha. Ay kabuang ni Mutots, kaganina rami dire. Tip, tadi ka dia, sa may plano na to ron. Kaya man tagabi, kung tubay ni store, bunga tagbutong. May ba? Uy, aba na mo ilubi. Lobe lang, no problem. Net expert, sunod na mo. Tata. Buta rin siguro po. Asa kayo kita ni mo man yung mga tawanin ni Lobe? Ah, sila. Oh, anong? Ali na mo dire. Sama ka. Kaya ka ninyo. Salig mo na mo. Mga ano po ta? Oh, sige, ilahama ka na. Ako may tagiya. Nara gyud na ninyong tulo. Kung gikat-kat, hindi ko mukat-kat. Ay ko lang ba, ikaw may nakakuha. Nagalaw ba? Ano yabag? Ay! Di, ako may kat-kat. No. Kata na. Amping-amping biar darah. Jeff, aman. Ini kena lain. Isa man niyo ba? Duha man niyo, amo tagsara. Sudpon, ako may tagiya. Nya, isa ka. Ah, wag ini ayo bay. Ringkas gini bay. Di agak kau putong ni Roberta. Ano sila buto mo? Dilira ba nila? Nawat na sila ba? Sikitan ako, aron managan sila, aron magkakaunta. Wow! Nangawat mong butong! Amo ara ba ni? Sumbong na mong baba! Nandiyon ni ninyo gibata! Ya bro. Dagan di. Dagan makakibay, ikaw may tagiya. Dagan labon mo, kay dili ako yung tagiya na. Ayo na patapot. Magkakaon na jutaan ni butong! Kala? Kaya nalagan naman ang mga kawitan, magkakaon na jutaan eh! Maudyon! Sakpan tong dua bang, mga Dako kaon ng buangan to. Buangan ya Mas Iboy, di minta nyo. Kamu bundua nga mura pag wala busog. Oh gyud, pati yung baang mo nalay mo dagan. Ayun, masih kaya. Tama lagi, masakpan mo yung tas. Dala.